Busy, ayun. Hi! Bakit ngayon ka lang? Saan ka galing? Ay, paano naman? Ang hirap pagpaganda. Mga panot na kagaya ko. Ah! Ayun lang. Saan ka galing? Galing pa ako sa bahay namin. Oh. Bakit ngayon ka lang? Hindi na pa akong naghanap eh. Maikot ko po ng asinggan eh. Hindi ko nakita eh. Alam nyo ba kanina pa kami naghihintay? Kasalanan ni mamang yun. Bakit? Nataw-taw kayo? Naligaw nila kasi. Iparang ko man pasabalan tayo mga sipsipa ni iging nga karkarubat ni aluting. Maya, basta ko maamin nga tumutugkol. No, iparang itakal ka dahil magtikas day na. Ay. Wen agam nagalas ti panang iparang mukin niya. Pata na alas. Kikita ang magiblablog ni Tire. Oh. Apan nak inuyaw-uyaw. Ayan, palakpakan naman yan. Tire the vlogger. I-search nyo lang ako dyan ni YouTube. Vlogger, wapo isuna. Ayan. I-subscribe tayo yung vlog na. Tapos umadupay ako dahil ti subscribers na iti YouTube vlogger. Tire the vlogger. Wen, yung palastog mo nagpinta si panang iparang mukin ni Tire. Ngum siya kapanak imbabain dito, aragaan. Kapay ito yung babaeng ka. Abay natin magbaga mga kang anglit ko na. Kapay sa mga naganglit ka. Hoy, nabalit anglit ko, tulakan nikit, ikan nawan-awan. Ang pagtit ko ng pay. Kapay sa mga bakit ka. Hoy, nabalit, ibagtik ko may mimbagot, di ka mangrugrugi ka pa ilang. Uyaw ka, di ka mo takulay mo, at amot tinumiro nga itmaw. Nyaman. Nangisik. Animal ka, di ba adok tinangisi? Agraman kulay, uyaw ka. Kita mo ti kulay Pilipinang. Nagi-marapot ti kulay na, kulor latag. Bastos ka. Uyaw, no kulay na pagtutungtungan, mahabak ka. Babay. Ne, kita, black is beautiful, but too much black is charcoal. Nagbangsit na ima. Nabangsingan, napanalain mismo, nabangsitin, syempre, pinangitungol ko akas na pinangiwag-wag ko pa. Alam nga, miss buwak, prihan. Animal ka, mabaling ka mga umis ko nga, agtugaw nga kulang na. Hanga mabaling. Babay. At saringgayat. Kitag saringgayat. At saringgayat, karo dati lupaw. Ay, kurang niya tag saringgayat, kingkang nagagipag. Apan nakinaw-uyaw, nuro pala pagtutungtungan, mahabak ka. Hoy, taapay man kirupan. Ne, nagpintas si Rupa na po, graman agong. Ne, nagpintas sa agong ko. Tapay. Nagpointed. Ay, pointed. Pointed, dati ti pointed apo. Isuna, disappointed. Nagpintas na akong na, pambansang ilong, Duterte. Hoy, hamil ka sa kasal ni Apong kong Duterte, kaysa nagmanap ti agong. Naina. Dito yung aside, nagpintas na akong mau ay na, kasla palatang tinyog. Dito yung bangir nga side, ay na, nagpintas apo, kaladapan ti pusa. Data agong yung aduan ni Haibiri ang padpada. Agi na kami karon. Padpada ta agong yung. Daga mo, putot na tayo boyfriend ko nga Bisaya. Among tatagong yung kinahayberi kala project ni Marlene Primicias. Uy! Apay, inraman mo pa ni Madam Uy, nagpintas. Apa na nagpintas? Nagpintas, nagpaisaw ti panagagong yung kasla project ni Marlene Primicias. Apa? Tano project ni Marlene Primicias kat adati road widening, adamo ti north widening. Pinalapatan ti agong. Natanisip dati o may baga di agong na pointed O gani. syempre nagpintas to agong ko Gawa ng Vicky Bello. Hoy, awan budget ko, awan may pabiki bilog. Chismosa ka. Among dure kaso sila di iginapo sikat dapat di YouTube ada mauawa namot apo nga incentive so makasta mapapanan na amin. Uy, baka naman di Thailand di last year. Tapos 60,000 di dala-dala na. Nya din paupiram. datoy Mano di pinagpaupira diay. 120. Si 60,000 ti balon mo. Uwang. Kasano nga tinaramid mo? O kasi syempre, di may salang ukol ko inikada. Binatugan talaang Nung sumul na wadwad kinya. Yung nawadwad ko mati 120. Ay, ka naputod amin. Manungan ni bike mo. 60 lang. So nga di may salang inikada. Tinawag ko pa. Among tinagawit ako yung Pilipinas.
hanga na sayang. Apa ya? Insagpaw ko balatong. Animal ka pa'y mabalay. Nya ajay buto butaw. Alay kumublakan. Tarong. Ha? Aki dog kung kite. Nene pay takos tagitugkong. Papabuya ka ni nagadung agbuy-buya nga taga bantog. Oo. Aragaag am anin itan kumpormi nga nagagapon ta. Ang mo te agitugkong ka. Te agitugkong panaglinis ti bagay. Hun amo nga panaglinis. Ay awang may ikot na kanya masaya ka ta. Iti kunam. Speaking of tugkong di tam nga mamuan ti sakit mo. Duggaw! Wow. Ito nga mo sakit mo. Wow. Kasano? Kastoy kita no nagitugkong ka rin namanam nasamit at diabetes mo. No nagitugkong ka rin namanam na alsam ay naada ulcer mo. Naina. No nagitugkong ka rin namanam na abgat ay nagpa-check up kan kakang at sakit mo ti bato. Oh. Wow. Pero nga dito gong mo. Kat awan ti raman ka gong mo. Anya nga klase nga sakit na daking ka. O kadi maawatan ti sakit mo ako komplikasyon ti jayal. Kaya mo mamuan ti sakit ko. Wow. Kaya mo mamuan. Ramaram ti tugkong ko. Ramalan man na. Sikaman ti Mang Rama. Sikaman. Mumi sakit mo. Ramaram Ang mumi sakit mo supot-supo. Hoy, naagasan ti sakit ko nga supot-supot. Tatay. Ay, siyempre, naglambungat ti ramot ti baing-baing sa ako ininom na agasan. Animal ka na talaga. O pinagkapom ti kalma. Na? Ako ka kumablao ka pa. Ay, kumablawak pa o sige. Naimbag nga rabiing. Won, ang mumi nga rabi na tanong nagpasimod. Yan ang titog mo. Yan atin tukaw. Wow. Alay. Naimbag! Nga rabiing! Kada kayo amin apa? Wow! Animal ka! Kasi ka man agat-atangan. Kakatintugam ko lang di kinatintug ko takablaw ka. English. Sige. To our very energetic barangay captain. Animal ka, maminsan ka lang English, agpital ka pa. Sula balong ko. Wow. Kasla ka lamang kampanya mo. Chicks. Animal ka! Nga ta chicks guy! Kita na ibabayad na babalasa nga naglawan di kablawang mag. Ay, chicks. Chiclets. Nga ta babol ka! Haan, kita ni Ubing nagaduda nagkarayawara pabrikan terasas kan gangganad dito. Chiclets. Chickens. One, ay, babaka! One. Chickalais. One, lalakay! Chikogs. Nga ka chikaw! Neto at nailawan nga masikog di kablawan mo tadamo dayaw na. To all assorted people. Ay, assorted na! Baby square! Ne apay aspectas kada subtins lang ti kwa asortad. Apay di kakikitaan ni ada ubing, ada baro, ada balasang, ada bakit, ada lakay, ada kupo, ada kiat. Good evening. Laing nga talaga ni Ingi nga English. Laing nga English ni Ingi. Okay, syempre English lang. Kasi nag-eskwela ka. Oy, ni-eskwela lang Manel. Anda nga parang-parangon. Tamon tinag-eskwela, kiti high school may kadwa nga kangangatuan nga eskwela anti-intiro nga Pilipinas. University of the Philippines. Haan. Lasal. Haan. UST. Haan mo. Papua. Haan. Ramon Magsaysay. Haan. PSU. Haan. Nga nag-eskwela nga. Ijay Benguet National High School. Animal ka. Talaga nga na nga ito, di bingge. Kay sukat may kadwa nga kangangatuan po naman. Tinalay ka nag-English. Oy, bisin English akita niya kaya mo, reading wino language. Filipino. Bisin Filipino akita niya kaya mo, wika wino pagbasa. Saya. Bisin science ak maniden. Spell saya. Absinak din suro ni Madam May. Ito magsika. Layos mapanaki din. Mathematics. Mathematics or arithmetic, mani-manik lang data. Kung lawang taman. Ingi! Madam, kung tarak tupay tarupan. Yakunawan. 3 plus 6. 9. 9. 3 plus 6, 9. Well, 6 plus 3. 6. Na? Tung 9 mo lang ah. Oh, binaliktad ko lang sa lugsod ko. Oh, si kadinalawlawag na tungang tanong binaliktad mo dyan sa lugsod mo. Nagtampling mo dyan sumbak ko. 9, 6. Mathematician, apay kapoy. Spelling. Spelling, sige man so. Spell cat. C-E-T, cat, meow, palaman, tissue. Spell dog. D-U-J, dog, pulutan, tinalakay na magmartag. Kayo apaw. Spell go. Go. G-O-A-T, go. Spell horse. H-O-R-S-A. Na, alam mo, hitaros TR. Paspas ang
H-O-R-S-A. Paspasan. H-O-R-S-A. Sige pa. H-O-R-S-A. Paspasan. H-O-R-S-A. Sige. H-O-R-S-A. Mansaw. Ya, tagatag. Bangkat tigitik at arupa. No, papaspas ka mga papaspas ta kabalyo, di ka tumarayan. Spell. Spell, alay. Parigati. Hati taga. Spell. Mississippi. Nagatidtugma, tiba bati mau. Labas ikaw. Wow. Spell. U-S-A. Tungang inakitis pilingon ka mo maimbaga. United States of America kunang kumaa. Ay, niya. Spell. Brazil. Brazil naglakab B. R-A-Z-I-L. Brazil nalalatak ng kabos nga bulan. Kapay ka sura mo ta. Pagkat ano mabasang tungang? Ngayon, at naka-electric pan ta. May kayang di letter L. Anya na ba? Brazil. Nayang hindi letter R. Anya na ba tayo? Bras. Nayang hindi letter Z. Anya na ba tayo? Bra. Nayangin ka bra. Anya na ba tayo? Soso. Aan. Ang mati susunod na. Alay katong databrak niya mabate. Ang mga susunod na. Yang datang. Ampas mo ti aso na blaksong para. Ay hamaw. Nilaw ka nakakapal. Haan. Biris ka na lungto. Ura niya pagpaga mo, natatambok na basik. Ada pangiparausan na 150 lang naman. Animal ka. Nagpaiso mo na. Nag-ano ka na lang nagpaiso. Oh. Hanggang nga makadalong ti abroad mo ka sa... Ay, iti ko nang. Hoy, kastoy-kastoy lang dati nung motibiyang manel. Nagap-abroad abot. 30 nga tawang ko di abroad. 30 na taon, ma'am. Wow. Agari ka. Napanang. Ijay China, sa nga pulo nga tawang ko. Wow. Ijay Japan, sa nga pulo nga tawang ko. Ijay Amerika, sa nga pulo nga tawang ko. Amerika, napangkapal. Iso nga talupulo nga tawang ko nga nagtali na di abroad. Ni, 30 na taon, ma'am. Wow. Manok ti taon mo tatan. 28. Ne! Kapag na 28 ka 30 na taon mo di abroadan. Kastoy istorya na data manel. Iti damdamo ni tatang ko ti ginanapan di China. Tugot-tugot na kideng. May kabila nakita. Kadayak sa lot na. Di ba banda? Sa lot na karaw. Tugot-tugot na kidang jay nang nagsinara kiniinang ko. Ijitang naglabing-labing. Ijitang nga binuot spare parts ko. Spare parts? Well, Apay makina ka? Di apay makina lang tayo spare parts na. Apay di kakikitaan niya nga panangitaw-tawat. Iyag adayo ni Apo. Dagiti mak-aksidente kat matuktukulan dati tulang. Iyag apanda di orthopedics. Tadi natukul nga tulang. Sukatan dati landok to di landok. Inya tawag ko jay. Spare parts. Oy, sukat tata. Hindi niya. Wala eh. Nagpaiso mo na pagka di China. I-prove mo ka na pang ka. Inya nga prueba ti kaya mau. Amon kag Saudi, iti Chinese. Chinese naglakas sa pulong. Sa pulong nga tawag ko nga nagjan ijay. Dak to nakasursurot ti pagsasaw ti Chinese. Sige, sample. Sampal. Magmagna di kalsada. Hindi ko nakakita ti kwarta. Pinidot ko. Oh, king ko pa ko na. Ayan, nagati Chinese na agad. Agay. Oh, king ko pa. Buhay ka lang, silang mo tao. Ano ka? May sabay. May sabay. Libig ko sing daw lo. Bakit? Libig ko sing daw lo. Bakit? Hindi ka natarusan Amo ingay. na tarusan. Doon sudah na natarusan, ipataros mo. Ipatarus ko. Libi bili, kusing singko, gawlo lugaw, bili singko lugaw. Tagalog ba? Maan Chinese di jay. Doon kay siya, napara mo si Korea. Ay Koreana. Sa bagay ang anak mo nga kuha pinutot ti Koreana. Sige. No talaga nga nagapo kamot iti Korea, ada mo nga pagsasaw ti Korea. Ada mo tayo. Sige, sample. Suwasaje. Suwasaje. Nalamuyo mo pa niya. Suwasaje. Suwasaje. Ay na, ako kala kaulag nagkarkarayan. Nya kay nga sa undi kay suwasaje. Di mamaw. Haan. Di mamaw. Haan. Sausage. Sausage mo lagayam. Dapat. Alay, sige, mansaw. Panak pa di Spain. Ay, Spain. Adangot ang mga pagsasawot Espanyol. Una. Sige, sample. Ese por sale. Ese por sale. Nalalam mal. Ese por sale. Inya ti kay nasa unday jay. Di mamaw. Haan. Ang mamaw. Hangaraw. Ice for sale. Ay! Talaga si kaluk-kulukun na. Dapat ka pa di Japan. Di Japan, sa nga pulo nga taong ko jay. No, datangaw ba? Tatangaw beng. Katungtungan ti hapaw. Mangang pakanag. Lumabising ka, mangang ka. Eh, basta Ilocano. Haan. Datangaw ba? Anya ti awag mo ti hapon, ti awag ti kinilas ba? Saka-saka. Datangaw ba? Painom ba? Makain-inom, alaba-abal. Namakaininom ka, uminom ka, ha? Mga eh. Sigurita ka sa Ilocano ma. Haan, kasi istorya na data manil. Iti dagiti hapon kat umay da saksako punti Pilipinas, adu ti
tina-adapt na nga pagsasawtaw ito iso nga dinagsubli tayo di Japan, iso mo tigang gamitin dan. Ayan. Anyay nga ti Hapon iti. Kawayan! Rabong! Papaya. At Sara! Karabasa. Natong! Radyo. Karaoke! TV. Itachi! Kotse. Otto! Motor. Kawasaki! Patinta. Akichi! Nala. Chitae! Lain kag Inglesan. O ito siyempre ang nakita mo yung English ko tatay. Among di Amerika. Ah. Laing dagita kay dito. Oh, nalalaing ti Pilipino ulo. Awan. Ay, Nalaing. oray nag-eskwela ki jay Amerika jay Harvard University. Wow, Harvard. Wa nag-eskwela ki jay, oray no nag-eskwela ki jay ti kolehiyo. Ang ko itulok nga nalalaing ti Amerikano ngem ti Pilipino. Nalalaing kag Nalalaing ti Pilipino. Among dagita Amerikano. Ah, Naglaing dag at patayag ti eroplano. Duray awan ti piloto. ijay Amerika. Wow. Ang patayag na ti eroplano awan ti pilotaw. Wow. Nakapoy ti Amerikanaw. Tano yung Amerika kat ang patayag na ti eroplano awan ti pilotaw. Dito yung Pilipinas, ang patayag na ti piloto awan ti eroplano. Ha? Apatakas dyan. Adda, Di ka bandang. yung kaday kapis, di kabisayaan, nagatunga aswang, agtatayag da. Aswang mal. At least Pilipinaw. Yan ang atal mo di Amerika. Di Amerika, ijayak na nagada, kiti na soldado, ngam kaputa sinurot ko tirikmak, nagbaling nga bakla, injak intultuloy, itikwa, iti nagsoldado. Soldado. Nay, soldado ka daw. Agin imas ka mga blablag gitan. Mabala. Ay, kay mo kasaw ni pakita kito ginadal ka. Wow. O sige, kas pangarigan, si kati commander ka. Wow. Sige. Attention! May naudi ni Dramaw. Alin tawang mo dati pa, walang kakmay. Ikanak tinapintas nga background. Background. Ulitan ka. Cut, direct cut. Attention! Nawala ta. Wala ta, di pa nagsulat. Cut, direct cut. Di pa nagsular, di marunggay yung pasidadakin ka. Nag-imar di palang silindro nga kasya di bunga marunggay. Alertaw. Pana. Ole. Attention! Hoy, aburay ka. Di ka na. Attention laon. Black kunana. Nanay data. Napalto-paltog tunga. One time. More. Ay, aburay ka na. Pagtita manan. Apay. Basta makanalagti kasi pumintas ti tayo itikwa. Pumintas ti imasaw. Ulitin mo ang. Parang utot data sabong talikod mo ta. Pana. Bayan yung pagkakarampangan nyo ito kaduwa ka. Matukay ka subi-subi yaw. Makapasol kami. Mas lagay mo na, kili-kili rin yun. Uray na lang tinapis ikam abay na. Apispisan mama. Tiba pong, yan iba. Wadagang tam marusot na kita masinas di ka na eh. Pana. Uli. Attention! Wow! Pintas ah. Kadala kurang mo. Anya. Lungon, hindi lang yung nakabang. Ay, naisa kayo ma. Basta. Left face! Right face! Animal ka! Kapag na bulag hatandangan. Right face ko lang mo di right face. Apay na. Rumam lang kutay. Naikagurang mo di ko man mo. Kasta tinadal ko di Amerika. Kasta tinadal ko di Amerika. Right face! Isurot di bagi. O di nagpintas nagtiriter. Face ko lang mo di rupaklaan. Sige, sure. Ano ka pipigilan na katawa nyo? Agotot kayo. Ibulgar nyo na katawa nyo. Apa na pipigilan na mag-utot naman. Ba pipin na basol da. So pagkapaan nyo, bilang naman tatagitinig pa kayo. Pagkataan nyo. Baba na. Attention! Stomach! Out! Stomach! In! Right! Face! Isurot! Tibagi! Stomach!
Impay. Nakainan. Forward. March. Hard. Left face. Isurot ti pagi. Left. Forward. March. Animal ka! Buti ka mag-hold! Left face. Isurot ti pagi. Dato yung tinong ko na ako. Forward. March. About face. Suray ka ka, bautis ka sa loob, nagtiritir nga lang kapugi eh! Patay nga siya kumandar mo. About face. Isurot ti pagi. About pen. Apa yung ito ka nagtubog-tubog-aw? Apa na magkit sa mga ubog-aw? Down. Down. Ako rin kasurutan dito, ako man nirgaw! Ipakita man girupan. Vlogger Terry Abrady ka, ipakita man girupan na. Pero kita ako di YouTube girupan na. Ayan. Naka-vlog tayo ako, naka-vlog tayo. Okay. Down. Plus light ko sa pamangtudaw! Ikatanda sa plus light! Kasi kilo na yung ulan! Down. Down. Down! Kaya mo, ini. Dahil si Mata nagsaling mo ako! Forward. March. Na! Forward! Forward. About face. Isurot ti pagi. Naikasalo ngay tagtiritir nga nakapakang! Nagringat ang soldado apo, so ngayon jakin tultulo. Forward. March. Ako ka na! Nagsinang doon yung duwang ulo-ulo! Down. Inapo nagdadakto dito tukol-tukol tilingot na. Backward. Asawa? Manutawin yung agasawa. Talaw, ay ito. Mapagsinap to pa niya sa kapulong at ako ng asawa. Backward. March. Nalaki. Ay na po, salamat. Stomach. In. Uing. Left face. Isurot ti pagi. Lip face. Left face. Isurot ti pagi. Hold. Backward. More. Apa naman? Tudukan niya kipong-kipong ka. Hold. Kaya mo gumatang ti burger, buy one take one dato. Dapay cube na, dapay hotdog na. Right face. Isurot ti pagi. Right. Right. Right face. Isurot ti pagi. Di ka pala ibaga kami, no, ginungo kami. Right face. Isurot ti pagi. Direkta mo na. Oh, Nay na, wow, Patrick, lakay mo. Stomach. Kal, nakaramang ka ti sumo baklan. Stomach. In. Nakainom. Impay. Nakainom. Forward. March. Kuray ka, ay na. Tara, sudos ba na ka na mo imaman dyan si tamog na. Walang pa kayo naningin ako. Katamad ka ni Manila po, hangkay payagaw awit apo, tapo habang rumabrabi pumimpintas ti mabuyayo, kalahalo-halo, umununag, kumimpimas. Walang pa kayo naningin ako. Katamad ka ni Manila po, salamat. Ayan. Ayan guys, tapos na po kami. At pagod na kami lahat. At magpapahinga kami. Wala naman akong boses mamayang bukas. Ayan si Ate Manel. Saan ang lakad mo bukas, Ate Manel? Well, dalawang tugtugan ko bukas. Barangay Kalipaan, Asinggan, at Barangay Tuboy, Asinggan. Oh, sana all. Yes. So, Ate
Marial? Saan Sa ka? Umingan. Sa Umingan. Wow. Ikaw, kayo? ulit bukas sa bahay. Sa bahay. Anong gagawin? Kids. Ikaw? Abangan Saan? niyo ako sa Barangay Tuboy, Asinggan bukas. Huwag Ayan. kalimutan, panoorin ko ang Tire Vlogger. Oh. Bye! Ikaw, saan Samahan ka niyo ako bukas? sa kantin bukas. May kanya-kanyang pupuntahan eh. Asinggan. Ayan, mag-subscribe lang kayo sa Tere Abrinica channel or sa YouTube. Ayan, kailangan subscribe. Tapos panuorin niyo yung mga commercials. Para naman mayroon siyang income. Oo, di ba? Thank you. Thank you so much. Bye-bye.